to my channel. Welcome to Matalom. Maunit harvest sa lungsod sa Matalom. Maunit siya Matalom nun nga kung na bang biganin na ba ag makinanay mo anis ako may ba para automatic jaguan automatic harvest na gamay na lamang ikuan mo automatic siya lubo sa ilang area as less ang tao nga mo trabaho sa basak guys mo ni mga talunan okay mauni kuan harvester diri sa tong lungsod nga inig na kay basak Matalon nun mauni mo automatic ugon mo nung harvest na ba magamay ra tao nga kinahanglan okay mauni ag sa DE headed by Romulo Gula unya sa atong Mayor Eric Espahulio ug sa mga kauban sa SB member okay welcome ug mabuhay ang Matalom.